Hi guys, majung udto. So itorta mo diri guys, itorta mo sa mong karaan nga bay. Dugay na kaduning badja guys. Pila na ni katuig guys sa mga kanununuan pa ni namo, mga lula ug lolo pa ni sang lolo. Inja kita mo na guys, na humay na guys, klase-klaseng humay sa mga karaang gamit sa una sa mga farming guys kana panglubok na. Kaila mo glubok guys, maglubok og humay kana mga pang-araro, kani diri kay tracer, kaila mo tracer kanang mga naray basta ka makailaan ni guys, sure kon ja kani murag blower ni kanang tawa o kailaan na. Unsa na pud may mga silhig guys, kanang mga silhig mga karaana guys, pili lang ka ana kung unsa imong sakdan para makalupad ka. Unsa diri mga drawing na guys, na mark dira kanang mark isa dira na sa right kay Higurashi na. Unsa diri guys kay magpabukal tag tubig. Unsa kani guys kay karaan nga tahian, unsa kani karaan nga TV, wala na namang gigamit kay karaan na. Unsa kani typewriter pud ni guys, wala pud ni gamit kay wala na naguban na guys kay pila na nakatuig. Kani telepono wala pud ni gamit guys kay di na usong telepono karon. So karon kay mga cellphone na diri kay mga samurai ni guys. Unsa kani guys kay plancha na guys, pag high school na mo na hang gamit. Batang 90s ray makarelate ana guys kay mo na gamit na mo sa una butangan ra og baga ba kanang charcoal. Unsa kani guys kay radyo ni bikog Marshall, di day Marshall ang brand. Oy unsa kani antique nga aparador. Unsa guys diri ta sa among backyard kakita mo ang mga gipangbitay guys para daw na di muuwan sa unang mga karaang panahon ipangbitay na nila kay para daw di pero karon guys di ko sure kung epektibo pa ba na ina nga mga dolls nga pangbitay kay para di muuwan kay sa una pa man ang panahon guys. Karon kay high tech naman basin wala pud na effect kana guys lingkuranan na daghan kaadyo kay bawo man may daghan kadyong bisita ang mga redire. Kita mo ato guys nga ang height sa pultahan kay parehara pud katas ani takoy. So meaning dinhi among bahay guys nagtortora ko ani kay kung amo paning bahay guys syempre ang pultahan di dyan na nakanubo kay lisod pud kung masangit si takoya sa pultahan sa among kaugaling bahay. Tortora bitaw ko ani guys kay na-appreciate ni na nga bahay ba mga karaan nga bay. Lumpia, sibuyas, kamatis. Kaki? Kaki deh. Kiri bisuk ko kumiri. Maura to guys. Thank you for watching.